Kuan pangga kanang napa ko diri gawlat ko sa mag-interview kanako. Ikaw pangga, asa man ka pangga? Hoy! Liara ko sa inyong likod! Kanina ra ko nakakita nimo. Naghalok-halok ka ng bayot! Pangga? Ganina na ka diha pangga? Ganiha pa! Huwag nakita na ko ang tanan! Abnormal kang amawa ka! Mauni imong gitrabaho? Ang maghalok-halok aning bayot nga marag sigbin nga napas mo? Pangga, kuan raman ka ng dili man ka ng amigo raman ako ni siya nya. Ako raman siyang gipunggot pa. Gicomfort pangga ba? Gicomfort ako kay naamag ko siya problema pangga. Maray ako siyang gicomfort. Pangga, ako ra siya gicomfort. Ay nagkalain diha. Comfort sa imong mata! Pangga. Kasakit sa musak pa. Hoy madam, amigo raman ako niya madam. Iyan lang kung i-comfort kay na ako'y problema. Iyan naman kung friend naman mi ani niya. Hoy! Ayaw ko ninyo kinara! Dili ko buta! Ug ikaw, i-comfort ng bayot na murag sigbin! Sige, i-comfort na niya. Ug ikaw bayot, tinud atong motor. May rauntag mga tuwad mo. Uy, abutin niyo pagpa-comfort mo kuglain, bahala na ka! Pangga. Ay ko biyahe pangga nagdugo para bang simos. Pangga, ay ko biyahe maluhi ka. Hilot niya! Paningkamot yan, imo! Kaya paningkamot nung kung ako! Oy pangga, sa mga pangga, oy, nagdugo man yung simon. Pangga, saka naman. DJ Sweet, grabe sa ka makasagpan, dugo man yung simon. Sakit mo kayo siya mapag. Ang ato atakan ato kinabuhi ang atong drama, ang problema ni Mila dili kay mo po kung pagapat yun di sa programa ang sama ni.